Yan, nandito na naman tayo. About tutorial na naman mga kapatid. Yan. Ang topic sana natin ngayon kung paano ba mag iba't ibang kulay yung damit tulad nito. Yan. Yan. Kaso tingnan muna yon kasi may agaw pansin sa akin sa YouTube, sa comment. Ito siya. Yan. Yan. Yan siya. Kung nanonood ka ngayon, Maris Cabero, shoutout sa iyo kapatid. Yan. Ang topic natin ngayon kung paano ba gumawa ng thumbnail sa YouTube at kung paano mag-upload ng thumbnail sa YouTube. Yan. Napakadali lang yun mga boss. Lagi ko nga inuulit na marunong dapat kayong makinig. Yan. Ito siya, thumbnail na yan. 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 Ayan. Ayan. Saka yan. Gago! Yan. Madali lang yun mga boss basta marunong kayo makinig. Yan. Ulit, no? Yan. Plus at ituturo ko sa inyo kung paano makita yung spam sa YouTube. Yan, yung mga pasaway na nahuli ni Lolo YouTube. Yan. Oh no! Kaya umpisahan na natin, hindi natin papatagalin to, kaya let's go! Wait lang kapatid, kung bago ka sa aking channel, please subscribe and click bell button para lagi kayong update sa mga bago kong video na tutorial na napaka-magic. Yan, kaya let's go! Yan, nandito na tayo ngayon sa screen ng cellphone ko. Yan. Ang unang gagawin natin install natin si Pixel Lab. Pixel Lab. Yan, kailangan yung install yan para kasi dyan tayo mag-i-edit ng thumbnail. Yan. Pag na-install nyo na, open nyo lang. Yan, meron agad text yan dito. Delete muna natin yan. Ito, click natin yan yung parang basura. Yan, that's okay. Yan. Nyari, ayaw nyo ng background na yan. Punta lang kayo dito. Yan, dyan. Tapos, from gallery. Yan. Yan. Kunyari, itong picture na to, yan. Yan. Nakadepende naman kung anong gusto nyo kasi pwede naman kayo kumuha sa Google. Type nyo lang background. Yan. Kaya wallpaper para makahanap pa yung magandang background na pwedeng ilagay dyan. Na pwede nyo ilagay sa thumbnail nyo. Yan. Ito kasi type, parang mas type ko ngayon. Yan. Tas kung gusto nyong maglagay ulit ng picture, click nyo lang to yung may plus sa taas. Yan, tas from gallery. Yan. Pag nakahanap na kayo, check nyo lang. Yan. Pwede siyang lakaya, pwede litan. Kung gusto nyo, sakupin nyo na lang. Yan. Yan. Pero dito natin sa gilid. Yan. Para itong ginagawa ko, example lang para yan. Pwede siyang maglagay yung yan, pwede mong i-resign. Yan. Check. Pwede mo lagay ng stroke, able. Ito siya. Yan, stroke niya. Yan. Ito. Yan, lagay natin parang frame. Yan. Gusto nyo ng ibang kulay. Yan. Pinitin nyo lang yan. Yan. Check. Yan siya. Tapos kapag
magdadagdag kayo ng picture ulit, yun ulit, sa plus ulit, tapos from gallery. Ayan. Tapos check nyo lang ulit. Kung gusto nyo ulit lagay ng stroke, lagay nyo ulit. Ayan. Ngayon, kung gusto nyo yung picture lang na walang background, ito lang mga boss. Pili lang tayo ng picture na isa. Kunyari ito, yan. Kunyari yan. Gusto ko tanggalin yung background niya, ang matitira ay ako lang. Ito lang gagawin nyo mga boss. Slide nyo lang to, yan. May makikita kayo dyan na eraser, yan. Click nyo lang yan. Tapos ito, papaliwanag ko lang, yan. Ito yung malaki, yan. Ito yung malaki, yan, pang erase. Kung gusto nyo litan, yan yun. Tapos ito yung parang shadow nya, yan. Kaya pakita ko, yan, parang may shadow yung gilid, yan. Yan. Tapos kapag gusto mo yung i-zoom, ito plus, pindutin nyo lang. Tapos yung dalawang daliri nyo ay i-slide nyo lang, yan. Yan. Erase ko muna para fast forward ko para mapabilis tayo. Erasing ko lang yung mga gilid-gilid. Kunyari ito hindi nyo magalaw, yan. Click nyo lang tong plus sa taas, yan, para ma-erase nyo ulit, yan. Tapos kapag gusto nyo ulit ilipat, pindutin nyo ulit yung parang zoom, yan, magagalaw nyo na. Tapos pwede nyo, yan, ganyan. Tapos plus ulit. Yan, kapag natapos na kayo, yan, check nyo lang. Yan. Wait lang pala. Kunyari, nagkamali kayo, nabura nyo yun. Yan, nabura nyo yung, yung katawan nyo. Ito lang, pindutin nyo lang itong nasa gitna, parang may arrow. Yan, click nyo lang. Yan. Para maibalik. Yan, kapag tapos na kayo, yan, pinabilis ko lang. Nakita nyo dyan, hindi perfect yan kasi example lang naman. Nakita nyo sa magigilid, may mga kulay green pa. Okay lang yan kasi example lang naman. Yan, tapos pag tapos na kayo, check nyo lang. Yan, ayan na siya. Yan. Saan nyo pwedeng lagay, yan. Kaya dito. Ayan yun. Uso kasi ngayon yung parang may kulay puti sa gilid. Napapansin nyo sa mga ibang famous na YouTuber na lagi may puti sa gilid yung mga nila, mga picture nila. Ganito lang yun mga boss. Katulad kanina, yung stroke, kailangan natin yun. Yan. Ito stroke, ayan. Click nyo lang yan. Puti. Yan yun. Pwede nyo siyang yan, lakayan, kita, yan. Ayan yun. Ang pangit kasi kaya hindi kasi na-erase masyado kaya parang ang pangit. Pero yun. Yan. Ano pa ba? Yung text. Ito, click nyo lang to, yung A, yan, text. Yan. Ito siya, yan. Kailangan ayusin lang natin. Kunyari, itong text, yan. Gusto nyo, hindi magalaw to, yan. Tapos ito, yan. Gusto nyo, hindi nyo magalaw yan. Click nyo lang to. Yan. Tapos, padlock nyo lang. Pati yan, padlock nyo para di magalaw. Yan. Tapos, click nyo lang ulit yun, yan.
para at least kahit anong pindot nyo, di nyo magagalaw yan. Kaya kung gusto nyo ulit pagalawin, tanggalin nyo lang yung padlock. Ayan. Click nyo lang ulit yung padlock. Ganun lang kasimple. Ayan. Ito tayo sa text. Ayan. Ayan, madaming effects yung text. Meron dyan yung color, yan. Kunyari dilaw. Yan. Ay, kulay on air puti. Check nyo lang. Check. Tapos, size din yan. Yan. Tapos, check nyo lang. Gusto nyo yung taba yung letra. Ito lang. Ito, pilitin nyo itong style. Yan. Yan, tumaba yung letra. Kasi parang tagilid. Yan. Kaya may line sa baba. Tignan natin. Tagal natin. Ano pa ba? Yung font niya. Ito, font. Meron dito. Yan. Ito kasi madalas ginagamit ko. Yan. Tapos okay. Kung gusto nyo may background yung text nyo, ito pindutin nyo lang yan background, yan, click nyo lang yan, yan itim, depende sa inyo kung anong gusto nyo kulay, yan, mas okay ngayon yung black, yan. Tapos pwede siyang meron ditong left, yan yung left, yun lang. Kaya yung right, yan, depende na lang kung paano nyo papagandahin yung text. Tapos check natin. Kung gusto nyo lagyan ng stroke ulit, yan, pwede naman. Tapos check nyo lang ulit yun. Tapos kunyari itong dilaw, yan, kita nyo. Yan. Depende sa inyo kung anong gusto nyo. Yan. Check nyo lang. Yan. Tapos kung gusto nyo may shadow. Hindi gano'n siya makikita yung shadow kasi may background siyang black. Kaya ang gagawin nyo, pwede yung shadow yung dilaw. Yan. Depende. Pula. Yan. Para mas maganda. Yan. Pwede nyo, kayo na bala kung kung ganyan ba, yan, kayo na mag-adjust, yan, tapos check nyo lang, ano pa ba, may 3D din dito, able nyo lang, kunyari, gusto nyo 3D, yan, 3D shadow, try natin yung 3D text, yan, kita nyo, yun, ganito, parang tanga, yan yun, check nyo lang, yan ang mga boss. Kung gusto nyo pa ulit magdag ng text, ito lang, copy nyo lang yan, ito doble, tapos edit nyo lang ulit, edit, lang kasimpleng mag-edit ng thumbnail, mga kapatid. Kunyari tapos nyo na yung pag-edit ng thumbnail, check, pindutin nyo lang to kung gusto nyo nang i-save, yan, pindutin nyo yan, tapos save as image, yan, as save to gallery.
Yan, ngayon, paano ba natin mailalagay yung thumbnail natin sa YouTube? Ganito lang mga bossing, kailangan nyo munang i-download si YT Studio. Ay, wala pala akong net lang. Yan. Try natin. Yan. Pag na-install nyo na, open natin. Yan. Dyan din kasi may kita yung subscribes nyo, watch time minutes nyo, views, subscriber, yan, etc. Yan, ewan ko ba. Ganyan. Kunyari, itong video na to na gusto ko palitan yung thumbnail. Yan, click nyo lang. Tapos parang may makikita kayong parang lapis pa yan. Yun. Click nyo lang yan. Click. Tapos edit thumbnail, yan. Click nyo lang. Tapos pinitin nyo yung change, yan. Yung parang ano. Yan. Kunyari, yan. Ayan na yun. Tapos select nyo lang. Tapos save. Ganun lang kasimple mga boss. Yan. Napalitan siya na ng thumbnail niya. Refresh lang natin. Yan. Nakita nyo napalitan na ng thumbnail. Ngayon, ang tanong natin kung saan din ba may kita yung spam. Yan. Makikita nyo kasi dito. Click nyo to nasa right side. Yung parang tatlong slide. Click nyo yan. Tapos comment. Yan. Shoutout ko lang tong mga to, si Inday, si John Eric, yan, mga yan. Shoutout sa inyo mga bossing, mga kapatid. Salamat sa mga suporta. Yan. Paano ba makita yung spam? Ito lang, click nyo lang to, yung publish comment, yan sa taas. Click nyo lang yan. Tapos, yan, makikita nyo dyan yung likely spam. Yan. Ay yung mga na-spam sa aking mga video. Yan. Binalert ko na para hindi mo maano. Yan. Kita nyo yung spam. Yan. Yan na yun. Yan. Sana may natutunan kayo sa aking tutorial. At sana huwag niyong kalimutan i-subscribe ang aking channel at click bell button para lagi kayong update sa aking mga video. Yan, salamat. God bless.